perting matsuha murag nagway siya Ginaji ko matag kwartahan ni. Kana to kana padayon to. Bulahan Kana ang tagbalay nga adunan hinaot iya kong hatagan kung kinabdakuan nga pinaspuhan bagong to iyang kinabuhi ug mapunan pa iyang mga sakit kana. ang iyang blessings Magpahatag yung kay bakuna ko, ani ba? mapunan mo samot ug kakwartaan kasadyan ang takna ang takbalay perting dato Ilan yung luta, oy? naglibo ang iyang Labaw. kwarta Kwartahan gud ni. okay rag ako nang usa Kana. bolahan o bolahan More. ang manay kunay nga hatagan Kana sige. kung excited na ko nga mo dawat anang usa ka libo Oy, kanindot pa. okay ipod kaayo kung iyang ihatag ka ng kwartang ilo Agoy! ayaw lanang sinsilyo kay ang akong bulsa bugat na kaayo Kana. Oy, kanindot ba oy? Pasko May Pasko sa dong. Oy, May Ben! Pasko. Unsa may tuyo na turo? Ay, Roxanne. Nati ko'y utang. Mubayad ko sa kong utang, be. Ah, sige, salamat. Ako, kay... Hangat ko yung kwarta ron. Oh, salamat, ha? Oh, sige, sige, welcome. salamat. Pasko sir Ay, Pasko wala tayo sa... Nakalimot mo ba? Ay, doon ako na ba? Kwarta, ari, 2 pesos. Kuha ka, hindi. Okay na nito? Pasko, buka dawata. Okay naman ni sir, Okay, dawata doon, ha? Pasensya, doon mga kalimot sa kanya. Karon tubuan na tagiilat ko nimo ha. Sige, sir. At ang doon sa mga kamukhang bahay. Thank you. Kana. Thank you katong tanang isulti ko. Joke lang to. Thank you. Ay,